Gipani mi diri kay namo kay nabilin utang dito. Wala na kay nainon mga utang. Murag sa co-op ani ma'am. Wala kayo utang sa co-op niyo dito? Ni kay mo pangalan ko nakabutang ani ma'am. Amo lang i-verify kung nakabalik pa ka dito. Tuan man ko dito, nyo may naningil sa ako. Wala naningil. Wala. So karon kay gipanim gid mi diri. Pila ta sir? Banabanan ako ng 5,000. Tukat na rin kanuring gari, may naningil sa ako. Ano na? Karon pa naitabo. Hindi ko pa nahitabo. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ay ma'am, may hapon ma'am. Ikaw si ma'am pa niya ma'am? Taga-asa juga ma'am, malita o diri? Malita. Kano sa lang ka diri? Bago. Tulo ka tuig? So nami diri karon kay gikan mi dito ma'am. Gipani mi diri kay namo kay nabilin utang dito. Wala na kay nainon mga utang? Ha? Dito sa Malita? Ikaw ma'am, na kay nainom naman? Murag sa co-op ani ma'am? Wala kayo utang sa co-op niyo dito? Kipanya bandulan ko ng utang. Basta sa Malita. Wala gidi ay. Di man kumatuan sa ko. O mo gani kay mo pangalan ko nakabutang ani ma'am. Amo lang i-verify kung nakabalik pa ka dito. Tuan man ko dito, nyo may naningil sa ako. Wala naningil. So karon kay gipanim gid mi diri. Pila ta sir? Banabanan ako murag gamay man 5,000. Daw gidala kay resibo na mo ma'am, na di sakinan. Ano sa kabalik dito ma'am? Bayad utang. Sa kung siyang rasa mo ato ko dito. Para ma-consider, ma-settle yun siya ma'am ba kay mo pangalan ko gibutang. Pwede na to tanaw ma'am, naming pangalan di agad. Tanawon sa nato kadali ma'am. Kung ikaw bagyud ni. Munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayon kayo'y Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Happy birthday! Wala, ipahilak ninyo! Ma'am, sila sila yung nagsugo ito, ma'am, i-prank ka. Sumama yung hapon o happy 65th birthday. Kano man na, suko na o naguol? Ano man ang dagwaya? Dagool o kalipay? Kaayo? Okay ra ka? Okay naman. So, it's a prank lang, ma'am, ha? Prank lang to siya. So, okay na ka? Wala ka na suko? Wala. Pero murag naguol lagi. Sobrang mawala ang kaguol, magpaila-ila sa mi. Ako na si MM and kani si Abby. We are from Amigos Flower Shop. Nami diri karon para pagulon ka. Dito pahilakon ka sa kalipay. Okay ra ka? Okay raman. Okay ra jud. Anong mura man jud naguol? Kabalo kag kinsay gahatag nimo ani? Sa man paminaw nimo naghatag nimo ani? Mga anak. Mga anak nimo? Lang. Murag uyab man nimo siguro. Uyab. Ay, nasa uyab ang pe. Ikat pa sa magkakot ang ibalo. Nagyod ko, mubalik ka ng uyab-uyab. Kasi admirer ni mo, ma'am. Admirer siguro nimo ni na ay nagpahipi nimo dire sa kuan. Binaton. Binaton. Ha? Tuna sila yung mensahe pero usa na ko basahon kantahan sa kanamo happy birthday. Nganta ta. Kanta mo. Happy birthday to you. Kanta, ma'am. birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy. Make a wish and blow your candle. Yeah!
So naana sila, ma'am. Happy 65th birthday, ma. Dili man namo kaya mo hatag og 65k. 5k ra among kaya mahatag nimo. Bitaw, ma. Wish namo matagaan pa ka sa Ginoo og maayong panglawas. Og bawas-bawas si ang pagkaluuran. Bitaw, ma, basta kabalo na kang pinangga kayo ka namo. So gika na sa imuhang mga anak. So asa man ni mga anak liuban? Bista ko. Maing lawas. Relax. Dapat ba kay banday na po? Punta mo. Taas-taas pa ang kinabuhi. Bilis kulibutan. Wala may nag-greet kaniya kay inubo niya na lang pinubod. Unang-una magpasalamat na sa atong buhay nga Diyos sa iyang pagkamaayo sa iyong kinabuhi. 65 years nga giubanan ka sa Ginoo. Salamat sa maing lawas ngayong gihatag sa imong protection. Grabe dyan si akong mama kay ang akong pagkuhan sa iya kay Wonder Mom dyan ni siya kay grabe ning trials niya pero wala ko na kita sa iya nga i-surrender. Salamat kayo sa imuhang taas nga pasensya sa amuha. So, happy birthday, ma. Palangga ka na mong tanan, ma. Bisag, sige lang ka na mong ka sa badlungon, ma. Kaysa badlungon ko di siya. Happy birthday, ma. I love you. Anak na dyan mo badlong sa mga ginahan, no? Nay, happy birthday. Sabay kong tingog na kwapot. Kanang uloy. Speechless. Nay, salamat sa pag-atiman sa mga sa unang batang kami. Ang wish na ko sa imo kay tagaan pa ko taas nga kinabuhi. Auban ko ta kay balik na ko. Happy birthday, Nay. More blessing to come. Tagaan pa kanigadog taas na kinabuhi and pagpadayon sa imong pagkabuo. I love you. Sulti. Say sulti sa mama. Tapos may nagang kuan, nagang birthday. Okay, sama. Is na ko sa akong mama, tagaan siya taas na kinabuhi o maayong lawas o kaning pasensya sa among pagkabadlungon, labi na ako may gulaan yan. Niya, tagaan sa Ginoo taas nga lawas. Pasalamat sa sa iyaha nga bisan sa daghan pagsulay ka ako sa iyahang kinabuhi. Naagit mi tanan ko mi tanan na 12 kong anak niya tapos kaning masalamat po sa mga igsoon, nga bisag ano mga igsoon pero wala ka sulay og sukol sa akong inahan kay tungod nabutan ko mama. Salamat happy birthday, ma. Dili na ko mo greet kay mama kay marag na solte naman nila tanan, wala na ko isolte. Ano lang, happy birthday, ma. Tagaan pa ko taas nga kinabuhi sa Ginoo. Wala lang, happy birthday. Happy birthday. Salamat. Salamat po pagkalangkan mo kay Tito Pets. Salamat kayo sa mga kayo sa nagkayo sa ako. Happy birthday. Message mo sa imong pamilya, ma'am, labi na sa imong mga anak nga nagpa-surprise ani. Pasalamat ko sa tanan mga anak nako. Salamat sa ilang pagkuhan sa kuha. Katiman sa akong mga nagkakuha. Gagbay pa sila gibiyaan sa ilang amahan. Katiman ko nila. Dagaan salamat sa akong mga anak. Yan. Ito lang. Nyaon sa may imong tubag sa ilaha nga bawasan na daw imong pagkaluuran. Naaram niya yay. Di na? Ay na. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na
Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral og daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permeron. Ang Bigos Flower Shop lang doola.